Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok ng kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6, kini kanayon salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya dinhi mao ang Dios. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Diha sa Panultihon, Kapitulo 8, versikulo 29. Og sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat sa dili paglapas sa ilang utlanan, didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Versikulo 30, tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang iyang kalipay sa matag adlaw, malipayon ako kanunay uban kaniya. Versikulo 31, malipayon ako uban sa kalibutan o sa katawhan. Diha sa Panultihon, Kapitulo 11, versikulo 2, maulawan gayud ang garbuso, mas maayo ang pagpaubos. Versikulo 3, dili gayud man limbong ang mayong tao. Ang pagpanglimbong moray mulaglag niadtong dili kasaligan. Sa di pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, ato naman kining naandan nga gikinahanglang susihon nato ang atong tagsa kakalag kung nanapa pa kita mga sala nga nahibilin. Aron kini atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan, aron kini dili mahimong babag sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gabiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Sa dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong sala, kun dili pagtuo, pagdawat nimo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, ang pulong sa Diyos nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong langit noon, nagkamsalamat kami kanimo ninilayan no sa mga adlaw nga imo kaming gidala dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami karon, tudloy kami ug patinawi kami bahin sa mga butang nga may kalubutan sa among pagka-anak nimo. Ug kining mga kamaturan nga among pagatunan giya kining dugang sa among pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome every one of you. Padayon kita sa atong pagtuon sa creation account in the book of Genesis. O diin kita muhunong kagahapon nato kining ipadayon karon. Now, ako kamong dasigon kaninyo labi na ang mga bag-o nga mo subscribe kamo sa atong ministry. It's very easy. Just push the button there with a red color nga subscribe on. That's it. Ka-subscribe na kamo. Okay? Padayon kita. Kagahapon naghisgot kita niya itong mga larawan, lifeless images nga way kinabuhi. Now, whether they are carnal believers or unregenerate unbelievers, nga nanag-iyan nining maong mga larawan, they are carnally dead. Wala mag-islay kinabuhi. They have no life. Therefore, they are prohibited. And yet, sa samang higayon, at the same time, in the tabernacle, ang Diyos nagamando for two angels to be created with their wings overspreading sa gitawag og mercy seat. Apan usa ka na kabutang that's specifically set up there aron sa pagpakita og paghulagway sa presensya sa iyang pagkamatarong, perfect righteousness, o sa iyang pagkamakiangayon, perfect justice. Viewing sa sala sa tao and being visually propitiated sa gisabwag o wisi-wisi nga dugo, sprinkled blood, sa adlaw nga gitawag sa English og Day of Atonement of the fall of the year. Ang unang sugo, the first commandment, is a prohibition o pagdili sa pagsimba og Diyos o idolatry sa in English. You will not make them. Now, if you don't make them, you cannot have them, right? Kung na may lang tao nga mugamag ingon niya na, can you have them? Well, obviously, kung ang Israel ginadidan, prohibited sa paggamag ingon niya na, gididan usab sila sa pagpanag-iyag ingon niya na. Correct? Now, ug nganong dili sila makapanang-iya niya ng ingon niya na? Because tungod kay they are lifeless. Way kinabuhi ka na sila. And people have a tendency to imitate, musundog, o muawat that which is around them, that which they usually or visually see. Ug mao nga gidili ka na sa Dios. He says in verse 5, Thou shalt not bow down thyself to them, or serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God. He is jealous for his the priority, the centrality of himself in the life sa iyang mga katawan. Abubuan siya to the point of the elimination of idolatry. Ug kung ang iyang katawhan do not eliminate, dili mo hikling sa idolatry, nan, they will be turned over to divine punishment. Pahamtangan kini sila sa pagpanton sa Dios, and God will give them sa divine solution. Diyos nung kasulbaran to idolatry, which is unsa? Intensive discipline. Bugat-bugat na. You will not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting or imputing the iniquity of the fathers upon the children under the third and fourth generation of them that hate me. Na ay negatibong pagtubag ngadto sa pulong. There is negative response to the word. Ang Diyos takes the sins sa mga ginikanan
kinsa negatibo ngadto sa doktrina o i-impute, ipasangil ang maong mga sala ngadto sa ilang mga anak. And God punishes the children. Gumikan sa mga sala sa ilang mga ginikanan. Huwag gini magpasabot nga ang Diyos dili mo disiplina o mopahamtag silot ngadto sa mga ginikanan tungod sa ilang mga sala. He does. But the children imitate. Nang sundog, misunod man sa daotang buhat, evil sa ilang mga ginikanan. And therefore, God, in the children's imitation of the sins sa ilang mga ginikanan, God punishes the children for the same sins that He has punished their parents for. Gitawag kini og imputation through imitation. Og sa laing bahin, on the other hand, showing mercy on the thousands kanila, excuse me, nga nahigugma kanako og nagatuman sa akong mga sugo. That is imputation through imitation. Aniya kini mga anak responding, imitating the positive response, the divine viewpoint. It is called hate versus love dinhi. Evil or human viewpoint. Divine viewpoint, love, ngadto sa mga magtotoo who respond positively toward the word ug nagatuman sa akong mga commandments, mga sugo. Then, of course, this is the entire doctrine of culpability. Thou shalt not take the name of the Lord in vain, for the Lord will not hold them guiltless who takes His name in vain. Hinumdumi, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all the work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, you, nor your son, nor your daughter, nor your manservant, nor your maidservant, nor your cattle, nor your stranger that was in your gates. Why? Nga naman, tungod kay, the Sabbath day is a memorial, paghandom to God's grace provision through creation. Unom kaadlaw sa kabuhatan, creation, God rested on the 7th day, listen, as a memorial to His own creative work. Ang ikapitong adlaw is a memorial as a rest period to the grace of God. And ang ikapitong adlaw, therefore, was created by God alang sa panalangin sa tao. Verse 11, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all in them is, and rested the 7th day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it, or sanctified it, or set it apart. Karon nag-ingon kini og in 6 days the Lord made the heavens and the earth. Ana diha ang pulong asa. Kung sige sulti sa Genesis 1:1, in the beginning God barad the heavens and the earth. Interchangeable use, paggamit sa baylo-baylo, sa bara o sa asa. Alright? Atong tanaw na pod ang Exodus Kapitulo 31. We will start with verse 12. Diyas versikulo 12, kini na kanayon. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbath ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Just to pause.
mupos una ta dinhi sa taliwani hinumdumi tuod nga ang 10 Commandments diha sa Exodus chapter 20 we have just gone through are designed for the nation of Israel. Ang simbahan dili ubos sa balaod ni Moises. Siyam, 9 of those 10 commandments, however, happen to be repeated sa epistola sa bagong pagigsaan. Ang usa, that is not, mao ang to keep the Sabbath day. Ana kita gutlo por gutlo, matag gutlo, moment by moment, Sabbath rest sa gitawag tag faith rest life. Nga gisugutan diha sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Now, just bear this in mind. Hinumdumi lang ni. Nga when we are dealing, of course, sa balaod ni Moises in the Old Testament, the Mosaic Law mao ang labing concentrated form of doctrine anywhere sa Old Testament. Apan gituyo kini, gidisenyo kini specifically alang sa nasod sa Israel. You shall keep my Sabbath, for it is a holy, a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I, the Lord thy God, had sanctified you. You shall keep the Sabbath, therefore, it's holy unto you. Every one that defiles it shall surely be put to death. Whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Now, ang gingon nga cutting off of the soul is the equivalent term of being put to death or pagpatyon. Unsang silot ubos sa balaod ni Moises sod sa nasod sa Israel for doing work nga may kalabutan sa making a living, pagpanginabuhi ubos sa Mosaic Law, death, kamatayon. Well, inigmatan ni mas buntag, umubakod ka, kunya imong i-arrange ang imong higdaanan, is that pagbuhat? Is that work? No, it isn't. It has to do with making a living. Mo na gidili dinhi. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. It is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made the heavens, ha-shamayim, and the earth. Og sa ikapitong adlaw, siya mipahuway and was refreshed. Ug ang pulong diha nga made is asa. Hinumdum ka? Asa. In 6 days, he asad. Pas na. Well, did he bara or did he asa? Both. Tubag, both. They're used, unsa? Mabaylo-baylo, interchangeably. He did not do it sa makaduha. He didn't first barad and then turn around ug iyang gipa wipe that up and in 6 days asa. They're used. Gigamit kini sila nga mabaylo-baylo, interchangeably. They are describing. Nagapadayag o nagadescribe sila sa same thing. Alright? Atong ipadayon ni ugma, diya kita mo sugo diya sa Nehemiah chapter 9. Okay? Di nilang mo nakita kuto pagkakaroon nga dawa o hinaot nga. Dili ka mo sipyat sa pagsunod ni ini. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat sa imong grasya. Salamat sa among pagpag-imbitay kanimog sa imong mga pulong. Inaot ngayon mo kaming lamdagan pagdugang pinagi sa balang Espiritu Santo. Nini mga butanga. May kalabutan sa imong kabuhatan o diha sa libro sa Henesis.
Salamat ni imong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.